Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Martes, petsa 16 nining bulan sa Mayo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon adto sa kita sa kong awit nga din giuluhan, Ginoon Dios, panalangin ni kami. Ginoong Diyos, panalangin ni kami sa among paghalad kanimo. Buot namong mapadayon kini aron pagtabang sa imong buluhato. Ginoong Diyos, panalangin ni kami sa among paghalad kanimo. Buot namong mapadayon kini aron pagtabang sa imong buluhato. Tapos na ugangayan nga among halara, kay ikaw Dios ang tagiyanining tanan. Ginoong Dios, panalangin ni kami sa among paghalad kanimo. Namong mapadayon kini aron pagtabang sa imong buluhato. Kay takus ka ugangayan nga among halaran, kay ikaw Dios ang tagiyanining tanan. Kay takus ka ugangayan nga among halara, kay ikaw Dios ang tagiyanining tanan. Kay ikaw Dios ang tagiyanining tanan. Kay ikaw Dios ang tagiyanining tanan. Ginoong Dios, panalangin ni kami. Nindot kaayo ang mensahe sa among awit. O karon tuguti na usab ninyo ako.
sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulong o gala na usab nining ato minsahe. Kung abala nung pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Roma. Kapitulo 16, versikulo 25 hantod na sa versikulo 27, nagingon din ni. Daigo nato ang Diyos, makahimo siya pagligon kaninyo sumala sa maayong balita nga akong giwali nga mao ang minsay may tungod kang Hesus Kristo. Ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gililong sukad sa dugang panahon. Apan karon gipadayag ang maong kamatuoran pinaagi sa mga sulat sa mga propeta. Ug gibutyag kini ngadto sa tanang kanasoran sa mando sa walay katapusan Dios aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios pinaagi kang Hesus Kristo hangtod sa kanturan. Amen. Mao kini ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kinigiuluhan panapos nga pag-ampo sa pagdaig. Mag-ampo ta o manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pag-ampo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, ania na usab kami nining takna sa kabuntagon, nagapasalamat kanimo nining lain na usab nga adlaw nga imong ipasinati sa matag usa ka namo. O Dios, ania na usab kami karon, migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Roma. O Dios, ablihi ang amo makasingkasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imo mga pulong aron nga kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Ginoon Dios, dihugi akong imong alagad nga magpaambit nini kay wa man ako'y mahimo kun wala ikaw. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Salamat sa imong kamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karo makigsuunan, kinigiuluhan, panapos nga pag-ampo sa pagdai. Mga igsuon sa matag sinugdanan, aduna gayoy katapusan. O sa atong pagtuon dinhi sa basahon sa Roma, sulod sa daghang mga adlaw o mga bulan, miabot na gyud kita sa kinatumyan nga bahin ni ining nga maong basahon sa Roma, o mao ang katapusan nga bahin ni ining sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Ngani ang kasagaran nga giskutan dinhi sa kapitulo 16 mao ang mga pangumusta ngadto sa mga taga-Roma tungod kay ang kapitulo 16 mao man ang katapusan nga kapitulo niini nga maong sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Na kun atong balikan mga igsoon kining sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Roma, ato na sayran nga ang kinatibuk-an niini dako kay katabang alang sa mga taga-Roma aron nga sila makabaton og kadasig og kalipay diha sa ilang pag-alagad sa Dios. Ngani kita nga nagatuon niini bisan kita dili mga taga-Roma, apan samtang kita nagapamalandong niini nga mambasahon na panalanginan usab ang ato nga makinabuhi. Nakatabang kini aron nga madugangan ang atong kahibalo, madugangan ang atong pagtuo diha sa Ginoo, ug nakatabang kini sa pagbaid sa atong salabutan aron nga tungod niini kita magmainiton usab sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Nakaroon anhita nini atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Roma, kapitulo 16, versikulo 25, hantod na sa versikulo 27, nagingon dinhi. Daigo nato ang Dios, makahimo siya pagligon karinyo, sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe may tungod kang Hesus Kristo, ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gililong sulod sa dugang panahon. Dinhi sa versikulo 25, ang una nga giskutan ni Apostol Pablo mao ang pulong nga daigon nato ang Dios. Ug kini mao ang buluhaton sa matag usa nga magtutuo ngadto sa buhi nga Dios. Sa ato pa ikaw nga naminaw karon, ako kitang tanan, atong buluhaton ang pagdaig kanunay ngadto sa buhi nga Dios. Ug makahimo kita sa pagdaig sa Dios pinaagi sa yano lamang nga paglitok sa pulong. Dalaygon ka, O Dios. Dalaygon ka, langit nung amhan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Takos ka nga daigon ug takos kang pasidunggan. Ug samtang kita nga mga magtutuo sa Ginoo magadaig kanunay kaniya, ang Ginoong Dios mahimaya o malipay siya nga magtan-aw sa aton tagsa-tagsa kamakinabuhi. Ug pwede kita nga makadaig sa Dios pinaagi usab sa ato nga mga pag-awit ngadto sa Ginoo. Ug ingon man makadaig kita ngadto sa Dios diha usab sa ato nga mga pagampo. Sa ato padaghan ang paagi nga ang tawo makadaig sa Ginoo. Busa ingon nga kita mga magtutuo
o mga katawhan diin nag-alagad sa atong buhi nga Dios. Importante nga ato ng batasanon kanunay kining pagdaig nga to sa atong buhi nga Dios. Matod pa din ni daigo nato ang Dios. O importante nga kanaton tanan sa atong tagstag sa kamakinabuhi nga kanunay kita magadaig nga to sa Dios sa matag-adlaw sa ato nga mga kinabuhi. Matod pa sa versikulo 25, daigo nato ang Dios, makahimo siya sa pagligon kaninyo. Mga igsoon, ang atong Ginoon Dios makahimo sa pagligon sa iya makatauhan. Nganuman tungod kay siya gamhanan og ang iyang mga pulong kini makatabang kanato aron nga mahimo kitang ligon tungod kay ang pulong sa Dios kalanon man kini sa atong kalag. Busa atong tugutan kanunay ang atong tag sa kamakinabuhi nga kanunay makadungog sa mabalanong pulong aron nga tungod niini kanunay kita mabusog sa pulong sa Dios og niining pagiya sa mga atong gitugutan ang atong kaugalingon nga ligonon sa Dios kay ang iya mga pulong makatabang man kini sa pagligon sa kada usa. Busa alang kanaton tanan labing maayo nga kanunay gyud ta maminaw sa mga pulong sa Ginoo, maminaw sa mga wali aron nga tungod nini mahimo tang ligon kay samtang kita nga mga tawo makadungog sa mabalanong pulong ang Dios magapanglihok man sa atong kinabuhi og tungod niana iya kita nga pagaligonon. Matod pa sa versikulo 25, daigo nato ang Dios, makahimo siya sa pagligon kaninyo sumala sa may balita nga akong giwali nga mao ang mensahe may tungod kang Hesukristo og sumala sa gipadayag sa tinaguang kamatuoran nga gililong sukad sa dugayng panahon. Mga igsoon, dinhi usab sa versikulo 25 giskutan ni Apostol Pablo nga ang maayong balita may tungod kang Hesukristo kini nalilong sulod sa dugay nga panahon o kini siya wala mabutyag sulod sa dugayng panahon nga unta kini gisulat man sa mga propeta. O kini nahimong nalilong mga igsoon tungod kay ang makatauhan ni atong panahuna nawad-an naman sa gana o kadasig sa pag-alagad sa Dios pinaagi sa pagbasa sa mga sinulat sa mga propeta. O nabugnaw sila sa pagtuon o pagpamalandong sa mga balaanong pulong tungod kay ni atong panahuna gigamhan man sa sala ang ila nga mga kasing-kasing. Sa ato pa kung ang tao di ay magpakasala, maluya siya, mabugnaw siya sa mong pag-alagad og tungod ni ana, di na siya ganan maminaw sa pulong sa Ginoo og tungod nini malimot siya sa mga pulong sa Dios og mahimong malilong kaniya ang kamatuoran. Og mao kini mga igsoon ang limbong sayawa alang sa mga tao kay gusto man sayawa nga daghan ang makatauhan nga mahimong masilutan unya sa pag-abot unya sa hukom sa Dios o sa tukma nga panahon alang niini. Busa kita mga igsoon, di kita magpalingla, di kita magpalimbong ug aron nga kita dili malimbungan, importante nga kanunay ta magtuon sa mga pulong diin na iskutan dinhi sa balang kasulatan o Biblia kay kini dako kay katabang diin mahimong ligon ang atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Versikulo 26 matod pa, apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran pinaagi sa masinulat sa mga propeta o gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran sa mando sa walay katapusan Dios aron ang tanan mutuo ug mutuman. Dinhi sa bersikulo 26 mga igsoon gisgutan ni Apostol Pablo nga napadayag na ang maong kamatuoran pinaagi sa masinulat sa mga propeta o kini nabutyag ngadto sa daghang makatauhan ngadto sa tanang kanasuran mga igsoon tungod kini sa mando sa walay katapusang Dios. Sa ato pa pagbuot yun sa Dios nga ang tanan masayod sa kamatuoran aron nga tungod niini ang tanan nga kanasoran makaangkon sa kaluwasan kana kon ang makatauhan sa makanasoran mudawat sa pagtulunan sa Ginoo og moalagad sa Dios nga tinud-anay gayod. Og ang tuyo sa Ginoon Dios mga igsoon nganong nga gusto niyang mabutyag ang kamatuoran aron nga ang makatauhan sa tibuok kalibutan makaangko niining gitawag kaluwasan. Og maluwas ang tao sa diha nga siya mutuo og unya mutuman. Sa ato pa diha sa tong pag-alagad sa tong buhi nga Dios mga igsoon, ang una diha kinanglan nga ikaw mutuo og unya mutuman. Kay kawang ang pagtuo kun walay mga buhat. Mao kana nga importante nga kanaton tanan nga nagtuo sa Ginoo, kinanglan nga dili lang ta kutob sa pagtuo kun dili ubanan gayod sa pagtuman o ubanan gayod sa mga maayong binuhatan. Kay kawang ang pulong sa Dios mga isoon
nga madunggan sa usa ka tawo, unya di ra pud niya tumanon ang maong pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo. Mao kana nga importante gayod nga ang pulong nga gitudlo buhaton gayod sa kada usa. Ug ikaw, ako, kanaton tanan, usa-usab sa ato mga obligasyon, ingon nga mga magtutuo sa Ginoo, nga gikinanglan nga ang atong nakatunan sa mga pulong sa Dios nga atong nadungog, sa diha nga kini atong gituuhan, kinahanglan usab nga kini atong pagatumanon. Ug ato hinumduman mga igsoon nga dili gusto ang Ginoo sa mga tao nga kusog mo ando, o kusog mo yango-yango, apan ang tinuo di ay, igo lang sa saad, apan walay mga binuhatan. Mao kana nga sa diha makadungog ka sa pulong sa Ginoo, dayon mo ingon ka nga amin, sa ato pa miuyon ka, sa ato pa mitando ka, mura man ka nagmiingon nga oo, sa diha mo ingon ta nga amin, kinanglan nga ato gayod ka na nga buhaton. Dili kay kusukay ka nga moingon nga amin. Ang uban kadaghanon pagyog ingon nga amin, amin, amin. Sa ato pa nagpasabot na nga makadaghan ka nga miingon nga oo, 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 ako nang buhaton. Unya wa day buhata mahimo kani anak nga bakakon. Ug ang pangutana aduna bay luna didto sa langit ang mataong mga bakakon, ang tubag nga wala. Mao kana nga importante nga kanaton tanan nga mituo kang Ginoo Hesus Kristo, kanaton tanan nga mituo sa Dios. Kinanglan nga kita mutuman sa iyang pagtulunan nga iyang gipadayag sa ato nga makinabuhi, pinaagi sa ato nga pagtuon o pagpamalandong sa iya nga mga pulong. Anita sa versikulo 17 matod pa, himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios, pinaagi kang Hesus Kristo, hangtod sa kang turan. Amen. Dinhi sa versikulo 27 mga igsoon, nga mao ang katapusan nga versikulo ni ining sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mataga Roma, giskutan dinhi ang pagdaig na usab ngadto sa Dios. Matod pa niya, himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios, pinaagi kang Hesus Kristo, hangtod sa kang turan. Amen. Naunsa man ang kahulugan ining pulo nga himayaon o himayaon ta ang Dios? Ambot pasabot niini mga igsoon nga atong lipayon ang Dios. Ug sa unsa man nga paagi mahimong malipay ang Dios nga magtan-aw sa atong kinabuhi? Sa diha nga kanunay ta magdaig ngadto sa Dios, maminaw ta sa mga pulong sa Dios ug mutuman sa pulong sa Dios. O sa diha nga mahimo tang buutan o matarong sa ato nga mong pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Niining pagiha mga igsoon, atong mahimaya ang atong buhi nga Dios, pinaagi kang Ginoong Hesus Kristo. O kini nga mong buluhaton mga igsoon, kinanglan nga buhaton hangtod sa kang turan sa ato pa dili magmaluya, dili magmabugnaw ang mga tao nga naana sa Ginoo, hangtod sa kang turan. Amen. Karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong gingyon tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Niatong dunay balatian, ihika pangimong kamot sa radyo. Niatong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang dama na. Kay magahimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa langit nung giya, aron nga kami mahimong matinuohon sa imong pulong uban sa mga buhat. Aron nga ikaw o Dios malipay o mahimaya kanamo. O Dios, pasailua kami sa among makasalanan sa pulong sa unahunag sa buhat. Hugasi ang among makasing-kasing ug himo akining putli sa imong atubangan. Ug panalipdi kami kanunay o Dios ug kurala sa imong gahom, iiwas tanan dagway sa makadautan. Og panalangini kaming tanan, labi na o Dios ang makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulog mga halad ug ang pingi ang ila makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangini o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang nag-antos sa high blood, diabetes, arthritis, mayuma, sakit sa kasingkasing sa baga sa atay sa kidney, ulcer, goiter, cancer, UTI, prostate, insomnia, mga grabe ginagmay mga sakit, internal o external gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamahanan nga ngala ni Ginoong Hesus Kristo, akong giabog o ginginlan ang madatang espiritu, masakit o mabalatian. Gula ka mo pawa sa ngala ni Ginoong Hesus Kristo. O Dios, hikapa og ayuha ang kadausa maluoy ka.
ug bag-uha aryo sa hingpit ay imo makatawhan ug himuang ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagig kalinaw among panimalay. Ihatag sa Dios ang kalinaw nini among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kina Dios makasamok makatalagman mabalatian sa magubat ug kapobrehon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pamakatawhan gikan sa silangan kasadpan amianan ingon man sa bagatan. Humuka o Dios andam ang ilang kasing-kasing aron nga sila mahimo matinuohon. O kaloy-i ang tanang gipablisingan sa mga katauhan, ngang tanan mahimo gayod nga milagroso o gipiktibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. O gitugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Martes. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod, pagpanalangin, amon usab nga maambitan. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imbaka maayo. Salamat sa tubag sa mga pag-ampo. Salamat sa milagro kaayuhan alang sa kinabuhi sa matag-usa nga nagkinanglan niini. Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing ligatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang ni Nimbulatuna. Akong gipasalamatan sa Edita og Flaviano Galano uban siyang pamilya sa Bunga, Baybay, City Leyte. Ni Jose Berhel, uban siyang pamilya sa Baybay, City Leyte. Ni Mark og Aiko Galano, uban siyang pamilya sa Bunga, Baybay, City Leyte. Ni Angelica Valenzuela sa Igang Lawis, Baybay City. Ni Paulita Valenzuela sa Igang Lawis, Baybay. Ni Juanita Encibios, uban siyang pamilya sa Cantagnos. Ni Rose B. Montipulca sa Baybay. Ni Junicia D. Pilapil sa San Isidro. Ni Alicia Fernandez sa Baybay. Ni Leonard Islibria sa Pumpunan. Ni Betty Galano sa Bunga. Ni Charlene Lumagod sa Maslok. Ni Gurio Israel sa Igang. Ni Sigundina Libradilla sa Pumpunan. Ni Nanay Elsa Bilarma sa Kabakungan Palhi. Ni Rinaldo Sacro sa Gaas. Ni Corazon de Tulang sa Zone 23. Ni Imelda Arnold Pada, Itan Isikil Pada. Ni Marefen El Alia og ni Gloria Galano. Ni Cheryl Mi Okba sa Canada. Ni Miguelito Balingit sa Itom Matalom Liti. Ni Marvin Canico Lamparas sa Canada. Ni Fortunato Marabilis sa Kawayanan Buntok, Southern Leyte. Ni Nanay Rosario Balingit sa Itom Matalom Leyte. Ni Rosso Roa sa Alihos Bato Leyte. Ni Noli Balingit sa Metro Manila. Ni Joseph Balingit sa Batangas. Ni Veronica Gador sa Itom Matalom. Ni Elodie Sumabal sa Itom Matalom Leyte. Ni Benigno Leonora Pakin, uban siyang pamilya sa Tagos Matalom. Ni Jerlyn Sumili o Crispiniana Pakibulan sa Itom Matalom. Ni Juanita o Victor Permiso Senior sa Tabunok Ginsangaan Buntok o ni Lina Purgatorio. Ni Tatay Gondin o Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay Poblasyon Ono Hindang Liti. Ni Nikasyo o Purifikasyon sa Muya, uban siyang pamilya sa Anao Hindang Liti. Ni Pipito Naol sa Tagbibi Hindang Liti. Ni Alberto A. Alhas sa Dos del Sur Hindang. Ni Anisita Abayhon sa Linaw Inupakan Liti. Ni Alan Kaputolo sa Inupakan. Ni Tate Artemio Bilyaro sa Tihiro Hilongos. Ni Filomena D. Abayhon sa Mabagon. Ni Matilde S. Dugilis sa Lamak Hilongos. Ni Erlinda C. De Gracia sa Esperanza Inupakan. Ni Erenia V. Nervis sa Lamak. Ni Linilin Laskiti sa Lamak o ni Richard Laskiti sa Lamak. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod o ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlaw Mayo 16, adlaw tanga Martes, ang ato nga mga panagtigom anha pagaymoon sa Punong Beach ni Kapitan Loloy Biloso karong alas 8 sa buntag sa Punong Iskina sa Zone 22, Baybay, City Leyte. Onyang alas 11, anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit sa Crossing Nonok, Barangay Itom, Matalom, Leyte, dool sa Basketbulan. Og onyang alauna sa hapon, anha sa residensya
ni Tatay Gondin ug Nanay Minmin Abasula sa mahayahay poblasyon Ono Hindang Liti. Diha kahonong sa Petron, dayon atbang sa Petron, dunay dalan pasulod. Modritso lang kadiha dayon sa unahan, muliko ka pawala. Dayon pangutana lang asa ang balay ni Minmin Abasula kay sastri na siya o manahiay. Ugmang adlawa, Mayo 17 adlaw Miyerkules. Anhata sa beach sa Aboyog Liti alas 8 sa buntag, loyo sa munisipyo. Ug do natay pagbautismuhay diha. Ug pagkalauna sa hapon anha sa City Plaza sa Ormoc City atbang sa Superdome. Mayo 18 adlaw Huwebes anha ako sa residensya ni Elpidio Saludo Jr. alas 8 sa buntag sa Kalumpang Naval Biliran. Pag alas 11 anha sa Bitaog, kilid sa munisipyo sa Palompon Liti, diha dapit sa Pantalan para kalanggaman. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Chodulo Tahos sa Puroksays Binabayi Merida Liti, atbang sa Jangshap boundary sa Apali Isabel ug Binabayi Merida. Mayo 21 adlaw Domingo anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag sa Kusalim Street Cebu City, loyo sa City Hall atbang sa PNB. Tapad sa Notary Public dool sa Yutibo. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda Cambiohan Danao City atbang sa Jangshap. Mayo 22 adlong Lunes anha sa City Plaza sa Toledo City alas 9 sa buntag. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Ildi ug Nanay Lita Bertosio sa San Isidro Calatrava Negros Occidental. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Martin Sambilad sa Lipaton Calatrava Negros Occidental atbang sa Barangay Hall. Mayo 23 adlaw Martes anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar alas 7 sa buntag sa Crossing Vito Asindavi Escalante City Negros Occidental. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Fidel ug Geneva Villalon sa Roja Street Giolngan City Negros Oriental. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa Purok Pahiyomon atbang sa Central School sa North Poblacion Himalalod Negros Oriental. Mayo 29 adlang Lunes anha sa Children's Park alas 7 sa buntag sa Tangub City dool sa City Plaza. Pagkalas 10 anha sa City Plaza sa Pagadian City atbang sa Maytaclobo. Pagkalas 12 sa Udto anha sa Municipal Plaza sa Mulabi Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon anha sa Municipal Plaza sa Mahayag Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Rogelio ug Rosalie Apas sa Lagdik UBT Josepina Sambuanga del Sur. Hunyo 1 adlang Huwebes anha sa Municipal Plaza sa Tubod Lanao del Norte alas 10 sa buntag. Hunyo 2 adlang Biyernes anha sa Kalinan Park Kalinan Davao City alas 11 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Hunyo 3 sa Turil Astorga Santa Cruz Digo City o Gihing Hagunoy. Hunyo 4 sa New Corilla Tagum ug Lupon. Hunyo 5 sa Compostela Nabunturan ug Santo Tomas. Hunyo 6 sa Panabo City. Hunyo 8 sa Caninsing San Francisco Camote Cebu. Hunyo 9 sa Tagbilaran City. Ug alang ni atong gusto mo tabang ninimbulato na text lang sa cellphone number 0907-451-550. Usbon ko, 0907-451-550. Og mas maayo nga sa di pa ka mo padala sa imong tabang mo text kadaan kanako arong imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Og human nimo padala, i-text ang kompleto nga detalye, ang ngalan sa nagpadala, ang control number og ang kantidad. Aron nga siguro gayod nga kung madawat ang imong tabang alang nimbulato na. O kini akong pagwali sa radyo madungo usab sa to YouTube channel nga Prince Lark. O ganto na usab ugma kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios. O angway pagkapalong nga pagdasig sa balang Espiritu. Mana kanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan. Hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, Dios,
di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon ug magmauswagon ka. Daghang salamat ug ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.